kamaturan. Ang basihanan mao ang balaang kasulatan. Kung kami mga tinugyanan lamang, may padayag ang tinuod nga kamaturan. Unsa pa'y langanan talining panahon, iyan ang atong programa. Ang sugdanan sa kamaturan, walay gipili kini para sa tanan, sa mga tao nga nangitag kaluwasan. Sugdanan sa kamaturan, ang basihanan mao ang balaang kasulatan. O kami mga tinugyanan lamang, may padayag ang tinuod nga kamaturan. Biblia pasultihon ta sa atong mga kinabuhi, sundon ta kini nga walay pagdili-dili. Ang tinuod nga kamaturan mao'y gipangita sa tanan, o karon kini ato nang nadunggan. Sugdanan sa kamaturan, ang basihanan mao ang balaang kasulatan. O kami mga tinugyanan lamang,